Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon dining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Nini Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Ako si Undoy, 35 anyos. Minyo og may usak anak. Taga Mandawi City ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa properties sa among amahan. Buwag man gud silang akong inahan. Duha di mi ka man nagsuon. Aron niyo masabtan, sugdon ko niya itong panagbuwag sa among ginikanan niya itong tuig 2000. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Pero man na lang yung ingon ni Paul. Uli-ulamin nimo kung kano sa ka mo gusto mo uli. Wala ka maguna-una na mong inahagad na. Sabayay! Away na po sila mama. Maday! Kadaw, mo sa itong mga anak. Kawa ko po sa mga bala. Ay, Oh, daytin. Ano pa ka tanong konsumo Sa niyo? pungila na imong dunggan aron dili ka uli na kaganahan makadungog ka. aron dili ka sabaan. Ano ba na ka? Ano ba uli din eh? Di ba kakaganahan? Sir! Atos lang ba iba uli? Tagpuay mo. Ay, magkuhan kipulaan ako ini nga itong sitwasyon, Paul. Mas maayo pa, magbuwag ta! Kuno. Sige, magbuwag. Ay, Magbuwag sila si Papa ug si Mama. Ay, kung paano mo ay, sus! Tawag mo ako! Mga anak, naibaw ko nga dili pa kaayo mo makasabot ini. Kapag kinala maibaw mo, nawa namin si Papa ninyo. Nagbuhag namin. Magbuwag imong Papa ma. Oo. Dili na ko makagwanta sa iyang pagkabuang, oy. Dili na yun. Mao na nga dili na kayo siya magulian din sa ato. Tungkol kay may lain na siya pamilya. Unsa na ma? Nana siya laing asawa dong. Laing pamilya. Mao magbuwag na lang, me. Unya kami si Day Christine. Ngano niya man ta sa ilang lola. Ah, di nilang una mo nila. Apan, mubalik lang ko doon, mubalik ko. Kaya asa man day ka ma? Maming biyaan, ma. Giginahanglan man mga anak. Aron dali ko malimot sa gibuhat sa inyong amahan di rin ako. Nato. Mangita kog trabaho. Aron kung dili na siya musustento nato. Naapa ko nga makahatag sa inyong panginahanglan. Ayaw na mi piyai ma. Wala gani mi Papa. Wapagin mi Mama. Luoy na kay mistinti na Mga anak, sabta ko ninyo ha. Sabta ko. Alang rasab ni sa atong kaayuhan. Alang sa inyong ugma. Ayaw mi piyai ma. Ayaw lang na ako, ma. Mga anak. La, adto namin ni Tintin sa eskulahan la. Ay, pag ayo-ayo mo, ug tuod, dinitos papa ninyo ay, milabay og nag-drop aning inyong para konsumo kuno o para sa inyong pag-eskwela. O narang inyong baon o. Nag-drop lang si Papa la. Wa mangita na mo ni Tintin. Ay nangatog pa man sab mo sa iyang paghapit, ug murag nagdali man to. Ibaw na bitaw mo nga perming nagdali ng inyong amahan kay bisis yang negosyo. Maayo ba di ang dagan sa negosyo sa inyong amahan dong? Kay nindot naman og sakyanan ug may mga napundar ng bahay ug yuta. Nagkasinabot yun di ay sila sa iyang kabit. La, Recorded by X Thunder Gaming. Nagtubo mi sa kong igsuon nga way nagmatuto nga mga ginikanan. Kay si Mama, nagpalayo na mo aron manarbaho. Ug si Papa, may lain na siyang pamilya. Diin, may tulo na sila ka mga anak. May negosyo ang among Papa og nakapangan kini niya. May mga properties na sab nga napundar ang akong amahan ug kana ang wa namo mahibaw kung asa kini nakapangan. Sa pagpanglabay sa mga katuigan, nakahuman mi og pag-eskwela og nagminyo na. O guwang na sad ang among mga ginikanan.
Ug wa damha. Una mitaliwan si mama ning bag-ulang. Unya, ma, pahuway na ma. Numorpin, dili ka na mo batik kasakit. Dili ka na mo batik mga problema sa inyong palagbuwag ni Papa. Okay na mi ma. Ayaw na mi kabalak istintin. Noy, Andoy. Noy, nanas papa. Unsa? Manako og arrange. Alas pagpalubong ni mama ninyo. Wala may ayaw na naon pa. Kay, okay lang tanan ang tulas pagpalubong. Salamat pa. Pasaliw ako ninyo. Dahang tus kamatayo ni mama ninyo. Wala gyud magkauli pa ang among mayong kabubuton. Saon? Di lang yung may makasinabot. O ginaot pa unta nga makasabot ra mo kung human ini pagkaslan ko na si Tia Elvie ninyo. Unsa? Pakaslan nimo ang imong kaipon pa? Dalubong na gyud nato si mama Noy Andoy. O, daytin. Wa na gid si mama. Ug ang nakapag-ul na ko ron, kay magbinyo na ko no si Papa ug sa iyang kaipon karon. Pwede na sila magpakasal sa papa o si Tita Elvie. Kay biyudo naman ros papa. May mga properties ug negosyo si Papa tin. Ug ni kausa, wa gina mahiskutin ni Papa nako. Nato. Kung si Bako, si Papa na sab ang mawa nato. Unsa may mahitabo sa mga properties nga iyang napundar? Maadto ba ning tanan sa ikaduha niyang pamilya? Unsa una namang tang mga anak niya sa unang pamilya? Ni Papa nga iyang pinakaslan. Kung ang maghupot ni ining tanan, mao ang iyang ikaduhang pamilya. Manoy. Ang maayo, anak preno. Pakisultihan ninyo ang inyong amahan. Pabuhatan ninyo daan og last will and testament. Ha? Praktikali lang ba? Kay mamatay mag yung tao. O nakasiguro ko nga may bahin mo sa inyong manghod. Kay mga anak sagud mo. Nabalaka ko kay may edad na sab ang among amahan. Unya basin simba ko og may kalit nga mahitabo niya. Unsaon man ang iyang mga hinaguan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Dugay na nga nagbuwag ang among mga ginikanan ug may negosyo og mga properties ang akong amahan sud sa panag-ipon nila sa iyang ikaduhang asawa. May katungod ba mi isip mga anak sa unang pamilya o pinakasla ni Papa? Ikaduhang pangutana. Ang negosyo ni Papa, nakapangan niya. Equal ba niya ang sharing ani? Namong 5 ka man nagsuon din tulos sa mga anak ni Papa sa iyang ikaduha ng asawa? Ikatulong pangutana. Kung kining mga properties nakapangan sa akong amahan, ado na ba'y katungod ang among ina-ina nga makakuha og bahin ini? Bisan dili pa sila kasal? Kung dili makabilin og last will and testament si Papa, kinsa man ang may katungod sa pagbahin-bahin ini kung simba ko may mahitabo ni Papa? Ikaupat nga pangutana. O kung ang ilang properties ni Papa nakapangan ang tanan sa among ina-ina, aduna ba sa mi katungod nga mangayo nga mga anak sa pinakasla ni Papa? Ikalima o katapusan. Sa pagkakaroon nga patay na ang among inahan, plano nila ni Papa o sa among ina-ina nga magpakasal. Aduna pa paghihapon mi katungod sa gipanagiya sa among amahan? Kay kami man ang una og legal nga pamilya ni Papa. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran
Undoy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karon ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto, legal, personal ug ato ang mga problema sa ato ang mga kapikas karelasyon, sa ato ang mga dokumento, mga kabtangan ug unsa pa nang mga problema nga nagbother ninyo nga pwede kong makatabang ay mugkabalakapod kaysa mga medical na ang manggihapon si Dr. Rene Obra. Kaming duha ang muhatag ninyog tambag sa mga pangutana kabahin sa punto legal o punto medical. Mauna ayaw na mo pagdugay. Ipadala dayon ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat. Mga suliran, diri na mo ang importante gyud manghangyo mi nga dinha lang gyud ipadala, especially kung Facebook, sa kini ang Akong Suliran official writers page. Kay di man mi pwedeng makatubag ana, kay kinhanglan pa man na natong himuan og script, og drama, og hatagag kinabuhi ang inyong mga suwat nga gipadala diri na mo. And a big shout out kang Andales Joel, isa sa ato mga suking tig paminaw, kauban ni Dr. Rene Obra, maminaw gid siya namo. Please greet sa akong wife, si Lady Jane Dangkulos, ug kasilinganan sa Bigaa La Libertad nila Evelyn Pactor, Faborada, Eddie Pactor, Virginia Pactor, Eva Roblico, ug sa mga Andales family kay number 1 gud ko no ang DYHP ug diha pod sa Unit 4 Barangay Kalunasan, Opera Village. Thank you kaayo for always tuning in, for always listening. Salamat kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsubaybay sa atuang programa. Also hello to Sally Alfante, no, and greetings always to our listeners Agripino Teres, Jason Lopez Manayon, kang Ella Tagoan, kang Giore Jean Rojas nga avid fan di Aikus drama nga kini ang Akong Suliran. Yes, ang imuhang concern yun, please lang yun og padala or usahay ato ang mga pangutanag, mga problema. If you keep on tuning in, naag yun pud tay makutlo nga pagtulunan nga maog anggid sa atua. Okay? So punto legal man ta, of course, today taga Mandaue City ang ato ang letter sender. Yes, basin silingan ni nako taga-asa ka ni ang ato ang letter sender, ato ang taguon naman ni iyahang pangalan nga si Ondoy, 35 years old, no? Minyo na usa ka anak, mga properties sa iyahang amahan, kay buwag naman ang iyahang mamag papa. Duhasad sila ka man nag-igsuon unya pag 2000 buwag na ni sila, nagbuwag ni ang iyahang mamagpapa. So I think pila pa may edad niya, ato 10 years old siguro, no atong time na ang ilahang mama nagpalayo ng trabaho, iyahang papa na anapoy lain nga pamilya. Okay, so una niyang pangutana, dugay nang nagbuwag ang among ginikanan og may negosyo og mga properties ang akong amahan. Sulod sa ilang panag-ipon nila sa iyang ikaduhang asawa, may katubod ba mi nga isip mga anak sa unang pamilya og pinakaslan ni papa? The answer is yes. Kay kung wa na anal ang imuhang mama og papa, ang ako ang pagsabot ani mag-ingon kag buwag, physical raning ilahang pagbuwag ug wa na bugto og naputol ang ilahang bond of marriage, pinaagi sa proseso nga annulment, no? So that said, nagpabilin nga minyo legal nga asawa ang imuhang mama, and be that naagyud gihapon siya katungod kay conjugal man na ang iyahang mga kita sa imuhang papa. Basbisan pa butang talang na naanal sila pagkangan nga mahugog na katungod imong mama og kamo, no, kung wala na bugto ang ilang kaminyoon. Pero kung pananglitan na anal manggani sila, kamo nga anak kung mawa na ng imong papa na amoy katungod, no, sa kaptangan sad sa imuhang papa or even sa iyahang share sa sulod sa kaminyoon kay anak man mo niya.
Okay? Manunod man mo. Ikaduhang pangutana, ang negosyo ni Papa nakapangalan niya. Equal ba unya ang sharing ani namong 5 ka manag-igsuon diin tulo sa mga anak ni Papa sa iyang ikaduhang asawa? The answer is yes. Kay commonly nag-share man mog usa ka kanang descendant which is your Papa. So fair yun na dapat equal mo whether full or half blood. Ikatulong pangutana, kung kining mga properties nakapangalan sa akong amahan, aduna ba'y katungod ang among ina-ina makakuha og bahi ni ini bisan dili pa sila kasal. Kung dili, makabilin og last will si Papa kinsa man ang may katungod sa pagbahin-bahin ni ini kung simba ko may mahitabo ni Papa. Kung why last will and testament ang atong sundon kanang gitawag na intestate succession or maghimo ta og extrajudicial settlement of estate. Kamong mga manag-igsuon, full og half blood, plus kinsa gyud ang legitimate nga asawa maoy naay katungod nga manunod. Ang kanang properties nga naipon sa imuhang papa anha sa imuhang ina-ina, meaning sa iyahang partner, no, or sa imuhang mahug nga stepmother, mahimo na siyang co-ownership lang na property. Di pud ingon nga wa sad siya makuhang bahin, naasad na siya makuhang bahin dihang dapita, pero depende lang na siya sad kung pilay iyahang contribution or iyahang share. So ato gyud nang klaruhon kung asa dapita na nakuha nga mga properties. But sa inyuhang property sa imuhang papa, makaangkon gyud mo. And even to the extent nga basin ang imuhang mama makapanunod pa pud kung wala manggani sila na anal. Ha? Ikaupat nga og katapusan nga pangutana, kung ilang properties ni papa nakapangalan ang tanan sa among ina-ina, aduna basad may katungod nga mangayo nga mga anak nga pinakaslan ni papa. Kani diri ang twist, diring laay, diri ta magka-problema kay nganuman. Yes, kung kapangan ra gyud na solely, we will have to show proof nga ang pagpalit ana or ang kwartang gigamit pagpalit ana apil ang kwarta or contribution sa imong papa. Like for example, way trabaho ang imong ina-ina, giunsa man pagkapalit anang yuta ano, but kung naasad siya able means pagpangita, then usahay, I'll be very honest, basin lisod pud i-prove, no, nga mauna ang nahitabo niya. Kung wa pud sila na minyo, di man pud makapanunod ang imuhang papa ngadto sa iyahang partner or kanang ina-ina nimo, kay di man sad sila kasado. Ang maka-iredar gyud ana ang kanang iyahang mga anak, mahugbaya na nga illegitimate na niyang mga anak, iyara gyud na pod, no. So diha ta mag-careful, sususihan ninyo. Mas maayo siguro suryahan na ninyo daan ang imuhang papa nga wa man minanuhong, pero ang amo alang na maklaro unta, dawat naman ni namo nga di naman gyud mong mamagpapa, di naman gyud mo magbalik ni mama. Ang amo alang na unta ang imong responsibilidad isip amahan namo, magpabilin ra gyud gihapon unya. Mas maayo manggod na actually kung buhi pa ta nya naatay mga ingon ani nga sitwasyon, husayo na nato daan ang atuang mga tagtungod, no, or ang mga manunod nato, kaysa sang mawa ta, mupanaw ta, mapisti-pisti pa ta, malibak pa ta, no, sa atong mga anak nga unsam ka oy, namatay na lang kanya kahuman, nagbilin pa ka na mo problema na, no. So may nang husay na lang daan, dili ta mag problema inigpanaw nga di sila mag-away-away, no? Katapusang pangutana ay, sakto dahil namatay naman dahil ilahang mama, no? Plano nila ni Papa ug sa among ina-ina nga magpakasal. Aduna pa bagihapon may katungod sa gipanag-iya sa among amahan, kay kamo man, kay sila man, kami man ang legal heirs nga pamilya ni Papa. Actually, yes, naagyud gihapon, no? Like I said, naputol naman ang bond of marriage, mahimo na silang magminyo. But mauna, no, and then makashare pod sila, secured gyud na ang inyong rights nga manunod sa inyong amahan. Di gyud na siya problema, wa gyud na problema, no. Secured na because you are children of your father. Ang pangutana lang ug dapat klarohon is ang share ninyo as heir. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong